O kani day client ako karon day no is grabe na jud kadaot siyang buhok. Og dry na day kayang buhok day no og nag-grabberize na sad. Gisugdan ako ni siya day is alas 3 sa hapon. Kay daot man lagi kay iyang buhok day mo nang nadugay jud ko kahuman ani iyang buhok kay lagi nag-struggle ko sa iyang buhok please lang. Kay nakuyawan jud ko siyang buhok day sa tinuod lang. Muna diri jud ako gipagawas ang akong tanang powers ani. Ug ang uban day nga moribanay bitaw day no is dili na daw musukol siyang buhok kay lagi daw mahadlok na daw. Kay daot naman lagi kay iyang buhok day og nag-grabberize sa sad mo nang daghan kay medisina nga ako ang gipangbutang ani. Mo jud ni giingon day kailangan jud ako i-try ang akong pinaka best ani. Kay para ma-okay ang iyang buhok bitaw no. Mo nang hasta jud dugayan ako na human og riban ani day. Mo nang naabtan na jud mi ani mag-alauna na sa kadlawon day. Ni mata na lang ang mga manok day nagtugtugaok na lang unya ako apa ko na human ani please lang. Kay lagi day basta bitaw daot kay ang buhok day dugay kay kumuhuman og riban. Kay daghan pa kay ko medisina nga ako ang ipangdapat sa iyang buhok ba. Kay para ma-okay bitaw ang buhok sa ato ang customer. Kay iya mong buhok day is wala nagundang sa color ba day nag-highlights pud siya. O pag human day akong riban day no inaana na day kanindot ug inaana na kasinaw ang iyang buhok. Muna pasalamat ra sad ko day ba kay lagi wala gyud na sa